hapon kaninyong tanan na akita aning kadalanan karon padulong sa imuluhan. So nagumod nga kahapon kaninyong mga kaigsunan. Padulong ko sa imong kasing-kasing. Pabuta ako diha sa imong kasing-kasing. Hi Ma'am Dottie Park. Hi Limor Cup. Hi Sigfred Adlaw. Hi Idol Adski. Wata ako diha sa imong kasing-kasing. Hi Ryan Christopher Sarote. Salo, maayong hapon. Dali na kuyog ninyo padulong sa iyang kasing-kasing. Kasing-kasing nga puno sa kaaghop o gugma. Kaning kasing-kasing nga di malimbungon. Kasing-kasing nga di kabaw mo pasakit. Dali na kuyog na ta, biyahe na ta kay ato na paytaon kanang kasing-kasinga. Hi, Ma'am Senny Tadeo. Magandang hapon po. Kumusta? Tara, Ma'am Senny. Travel po tayo. Hi, Annalisa Babing. Dali, Babs. Travel ta, Babs. At tas mga kasing-kasing nga di malimbungon. Kasing-kasing nga puno sa gugma. Kanang kasing-kasing nga di ka pasakitan. Sama aning dalan ang kasing-kasing lapad unta kaayo. Oh, di ba? Kasing-kasing
kasing-kasing nga maagok kayo. Oh, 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 oh. Where are you now? Kaning kasing-kasing nga pariha ning dalan nga tulid kayo. Apan adunay kasing-kasing nga likuon. O dili kayo maabi-abihon. Kasing-kasing. Dunay kasing-kasing nga baton. Dunay say kasing-kasing nga dili sa baka tulid. Tulid sama sa akong buhok ka kuluton. Doon na sa mga kasing-kasing nga puno sa libaong. Dunay kasing-kasing nga malugibon. Oh, sama ani. Di ba? Sama anang sama aning kasing-kasing nga dunay ham. Pasensya wang kay ilang kasing-kasing maluibon. Daghan silang maluibon, babing. Hi, Wendell Nolasco Ortez. Sumuo kini ang atong kasing-kasing. Kasing-kasing. Kasing-kasing, kasing-kasing. Bitaw. Bunga lang ni sa amo ang kabusog. Kay naka 2 rounds mi pagkaon udto og karon. So katong sa mga wide date diha ayaw lang mo kabalaka. Kay do na gyud daghan mong kapadulngan. Kuon nga dalan padong sa iyang kasing-kasing usab nga wa makasabot. Apan dili kita mawala sa paglaom kay basin pag makakaplag kita kasing-kasing nga matinarungon. Wow, babi nga. Babs, ikaw na gid Babs. Kay murag nakakaplag na gid ka Babs og binuhat. Binuhat nga dili maluibon. Hi, Michael Ortez Luis. Mao ni ang atuang lugar sa Talisay City. We are here nasa Talisay. Talisay City. Uban sa atuang maabtik ug batan-on nga mayor. Mayor Gerald Anthony Samsam Bulyas. Sama inani. Sama unta inani kamalinawon ang kasing-kasing aning uban nga puno kayos kasakit. Kasing-kasing. Bye everyone. Thank you sa inyong pag-uban. Hanggang sa susunod ulit at tayo magsama-sama.